Hi guys! Are you excited? It's 7 a.m. and kain mo namin sa terminal. Hello, it's me, going to Cebu. Char. Nanami sa bus! Nanami sa SM. Mamalit pa daw siya yung camera. Kana siya, kanang dato. Nanami sa Cebu, Davao para mga Cebu, Davao. SM Davao para mga ondaan. Yes. We're going to Cebu later. Later, alligator. Nice kayo lang ang ano. Ako kay guwapo yan. Nagpilang order ani? 300. Oh, diba? Sulit. Happy kami mag-board. Full ba kayo kay basig maano ba? Malitong to. Diba? Kung sa kito kong giinom? Dili ka itong pawalag. Dili ko. O Bonamine. Anong pag Bonamine? Matag mo talab. Hindi ko maka-last word. Sa matay. See you Cebu. For the second time around. My last word is, I'll wait you all. I wait you. You, Riza. Loading. Don't mind my pimple here. Because... Lala, si mama. Yeah. Ay, linya. Hi guys, nanami sa Cebu. Nagulat na lang may taxi. Hello guys! So naabot na dyan mi sa among room sa Toyoko Inn. So, itour to mo kadali. So pag sulod ni mo, ang una ni mong makita is ang CR. So muna siya ang CR na siya yung then na siya yung bathtub. Yes, then na siya yung gamay na kitchen, lababo, ref. Then na siya yung murag diri table. And then TV, and then duha ka bed. So ang maigo diri is 4 ka tao. Tanawon na to kung naabot ay view nga gwapo. Ay, ayun. Turo ang water park. Ma-open eh. Turo ang swimming pool. Dali. Dili lagi. Mahulog daw ang cellphone. Tanaw mo ang swimming pool. Party na sila. Yeah. Muna yung ibayra na 200. Ay, nice kayo siya. Nag-start di ay. Ano maligo to mo? So, muna siya ang Toyoko Inn. Muna siya ang room sa... Nice, good kayo siya. Sulit kayo sa imong bahay. Tas free breakfast na sila o free shuttle. Gikan sa airport pa ingon dere. I-try na to on ang ilang TV. Channel scan. Tara na to sa sulod sa ilahang ref. Oop! Wala siya sulod.
Dari daw. Done. None. None. Ayun. Okay. Nangapi namin diri ko. Tanaw na to ilang mga ref kung nagasulod. Bang! Walay pagkaon. Bang! Walay sulod. Yan. Mamungtag ko diri. Ano sabihin na diri? Domestic calls. Nindot ka sila sa amin diri every dala uning balay. Reps kayo silang sa amin, ma. Yan. Mag-share ko gamay experience na mo pagpadulong diri sa Toyoko Inn. Tara. Wala na mo nadumduman sa among room. Tanang floor gatuan. Tanang floor. Hi! Nanami sa room nila Richard and Militonard. Yes. Gisapot si Militon kay. First, wala pa kaon. Yes. Second, langayan daw kayo mag-ilis. Third, Dol diri. third, ano ba? Mag-story time sa taoy. Kabalo mo, nami story. Yes. So, una ato, nisaka ang eroplano. Nalipong na akong ulo. Pagkatapos, lipong siya siya kasi man siya ganaan na naman nilapit sa lubot. Tapos pagkababa, Pagbaba pa bitaw niya, pag landing niya kay murag nisaka ang akong kinaon. Ay, tawel pa wala. Ay, tawel na sa wala. Walay effect ang Bonamine. Kaya nakasuka gyapon ko. I love the sight here because Guys, ay unsa man ni? Guys, it's a very, tanawa ang among view. Look at the view. Sexy din ka. Lahi siya. Guys, unsa daw na application na kanang mo sexy daw siya. Wala pa. Nami sa water park. Let's look at nice kayo. Look. we're back and now. Ang ano ganino ang Toyoko Hotel, simpay gani ang mall. Kami sa mall, mga sa ni. Sa lower ground, danay hotel, grabe. Yeah. Let's eat, Brian. Pero for me, murag na ano siya SM. Ako po. Dili na nimo kailangan mo, dili na nimo kailangan mo biyahe ug layo para makapag mo. Nanay mo lang Toyoko. Yeah, that's True. You're promoting the Toyoko Inn? Yes. Wala may I am nag-promote their ha. ambassador. Kay mahal kayo. Nanay mga baligya diri. Dolyar kayo. So no need na mino ang amo lang sakyan is ang elevator. Yes. Elevator na ang sakyan diri. Wala pa jeep libre. Yes. Yes. Motor. Kuya, sa to mga agay. Ata mga unoy. Jollibee daw. Mga unang sa Jollibee may mga naay Jollibee sa Digos oy. Nindot kay diri guys kay nanay mall, nanay spa. Nangato ra mig Cebu para mukaon og Jollibee. Jollibee. Naman ko na sa Digos no. Gani. It's like a night. It's very out of control. Hindi ka full.